Latrang I, sinubuanong binisaya. Mga bata, karong adlaw, ilhon nato ang mga pulong nga nagsugod sa latrang I. Latrang I nga dunay tingog nga e, eroplano. Espada. Elepante. X. Estatwa. Embudo. Encantada. Mga bata, unsa ganito ang mga pulong nga nagsugod sa tingog nga eroplano, espada, elepante, X, estatwa, embudo, ug encantada. Karon, atong ansiran ang mga bulhaton. Bulhaton 1. Pangitaa o gulayi si letrang I. Go! Balhin ka sa bulhaton 2. Gamit ang linya, isumpay ang pulong nga dunay tingog nga padulong sa letrang I. Go! Tama ba inyong mga answer, mga bata? Very good! Karon atong uliton kini sa letrang I nga adunay tingog nga